Good morning. Maadsong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Lisod yun ning quarantine mahigala ba? Labaw na yun sa tigulang. Kay ang tigulang nga murag ipreso sa balay mahigala ba? Muhinay man ang kuan, muhinay man ang lawas. Pag mata nimo sa buntag, di ka ganahan mo tindog. Pag mutindog na pud ka, di na. Pag sunod ana, mutindog na gyud ka, tuwa na. Bugat ang tiil, bugat ang ulo, bugat ang likod, basi una-una yung kagbalik ko higda ba. Lain sa bata pa, kay ang quarantine, mo hinuoy makakusog og kisi-kisi. Makisi-kisi mo gawas. Kasi way panit mo gawas gyud. May buntag kaninyo diha kalibutan. Gikan hangtod di ay sa Hawaii. hangtod sa Cleveland, Ohio. Good morning. Good evening di ay. New York, all over USA. Good evening sa Dubai. Good morning sa Hong Kong. Good morning sa Australia. Assalamualaikum sa tanan Middle East. Sa kadaghan akong tigpaminaw, may gala, di na ko kay bulog, asa ko mag-atubang. Mo ni nga ang topic na ko karon may gala, sintro gyud tiguang kay ang bata, bahala na ka bahala na ka, bahala ka mag-unsa ka kay sa tinuod. Ang bata maka-adjust man, pero mulampas na ganay kag 50. Ang tigulang may gala, daghan na gyud kay bation ba sa ingani nga sitwasyon. Ang una lagi, mata ni mo, una nakadaag, motindog baka og dili pa. Maniguro ka nga makagunit ka kay bago ka motindog. Labaw na gyud ka kay hion na kay ka. Nya gusto jud ko motindog, kumukalik kag tindog may gala kay malipong man ka. Usay mangitong pag yung pananaw. Santa Cruz Digos. Basta ingani nga edad may gala, di gyud siya pwede mapasagda nimo. Pag tindog nimo dito na, vertigo na, magtingog imong dalunggan. Unya, ang pinaka problema may gala kay mangitom imong pananaw ba. Kani siya resulta sa heavy load sa imong kasing-kasing. Ang tigulang man gud may gala, ang kasing-kasing gamay lang lihok, gamay lang yung kayong lihok, mula ko, paspas laglakaw, tuwa na. Mukarag ng kasing-kasing na ito ba? Moingon na dayag, boss, hinahinay boss, kaya tiguang na ta. Usahay lagi, idaran daw, dili daw tigulang. Idaran. Muangal niya akong misis, kaya di daw siya tigulang, idaran lang daw siya. So, pag tindog pa lang ninyo, bangitom na siya, kaya tungod kaya ang imong kasing-kasing, gaapas sa load. Kaya, sa bako o bata pang atong kasing-kasing, gamay nga lihok na to, tindog bata, mulakang bata, o sabay buhato na to, maka-cope up na siya, mubomba siya og butang na to isa ka galon per minute, bug, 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 ade. Kaya kayo ang supply sa tibuok lawas. Pero pagkatiguang nato may gala kay ang bomba sa tong kasing-kasing isa namang kalitro. Mayon ta isa kalitrong tuba kay di pay pata. Pero isa na lang kalitro iyang bomba ba. So dili dayon siya ka-cope sa kinahanglan sa imong utok, kinahanglan sa imong mata, kinahanglan sa imong ubang parte sa lawas. Unya basta mo makaihion ka ang problema may gala kaya tiguang kahion di naman yun mapugan makaihi ng sa pantalon pag kaihion ka mapuno na imong pantog apil na siya sa load sa imong kasing-kasing imbes budagan na imong kasing-kasing og 90 95 kay nitindog na ka sus tungod sa kapuno sa imong pantog ba musaka na siya 100 per minute ang pulso nimo mao na siya nga ang tigulang yun magbantay gyud siya sa iyang lihok. Makita bitaw ninyo ng uban karag sa siya bago siya motindog. Kay ang iyang kasing-kasing di nimo siya basta-basta may nga dong. Trabaho dong kay motindog nako. Dili ay. Mo na pinakadako yung problema sa tigulang.
Kay wala may tableta sa nga makapakusog sa kasing-kasing may gala. Unless of course nga tabangon na siya kay butangan dahil nato kanang premium ng gasolina. Pakusgo nato siya. Mubomba lang siya 70 80, kaya na. Mo na sa bata may gala. Ang bata ang kasing-kasing. Dili mo manoy nga mahilig og bata ba. Ang pasabot nako nga ang imong kasing-kasing sa 20, 30. Kaya kana siya, isa lang na siya kabumbang, bog, bog, bog. Kaya na niya, masuprayan na tibok lawas. Ang tigulang, isa ka, bog, ay in town, hangtod lang spuson. Saon man na siya. So, lipong. Maadto mog doktor, unsa may ihatag sa inyo? Betahistine ba? Hindi man na siya mao. Ever since I was talking about root cause since 2004, mao na siya ang root cause. Ang imong kasing-kasing dili maka-cope up sa volume nga kailangan sa tibuok lawas. So, kung for example, kinahanglan siya isa ka galon, dili na niya isa ka galon nga dugo, ang sabot nako, ang isa ka bomba, isa ka galon. Pag dili na niya makaya ma-produce ang isa ka galon, lipong, itong pamanaong, luya tuhod, tunod, luya kamot. Unya, ang sunod, kasukaon na. Oh. Kung konsulta mo og doktor, nga wala gitanaw ang root cause, maingon na dayon tagaan tagag betahistine, Santa Cruz Digos. Kanang betahistine may gala, ang iyang himuon atik-atikon lang iyong inyong utok ba? Atik-atikon lang iyong utok nga, ay wala ka na lipong. Katulgon naman ka. Mao na epekto sa ginahatag nga betahistine. Sir, sa pumutong ubang brand, mao na siya ang rason. Na dili gid siya dili siya nagatreat sa imong kasing-kasing. Ikaduha, usually yun, basta muhinay ang mupaspas ang atong kasing-kasing di ay, ang ihatag sa doktor, pangpahinay sa imong kasing-kasing. O sa epekto, imbis mo bomba ang imong kasing-kasing to cope sa volume nga kailangan niya, so kinahanglan naman siya, tiguang naman siya, mugamit siya og 95 ka pulso. Blug, para mo-cope up lang kay naman tay servo mechanism sa itong lawas may gala. Kanang servo mechanism nga moingon imong tiil, tiguang na lagi. Moingon tiil, sir, bubab dayo, paspas pag yun, sir, kay walay supply nga dugo akong tiil, sir. Sa ako, diri sa tiil, sir. Moingon po lang kasi ang utok nga, ay dong, trabaho niya dong, kain taon, ang imong pulso nga daw binta, dili pakaabot ang dugo diri sa kong utok. Ipong pagod ko, mao na siya, servo mechanism sa atong lawas, nga mubumba pag yun ang atong kasing-kasing, bug, mabutog. Kung sa maihatag sa doktor, bisoprolol. What's sa bisoprolol mga higala? Hinayan niya ang bumba sa imong kasing-kasing. Hinayan niya, imbes na mabumba nga to cope with the volume, ibutang naman, ipababa man niya yun ang bumba sa kasing-kasing. Imbes 100 ang kailangan sa tibok lawas, ibutang niya yung 80. Di, sa epekto, kulang supply sa dugo, lipong. Sa metabo. Pag magsugod na kaglipong, ikaw po, tiguang, hinay-hinay na po kaglakaw. Imbis nga paspasonin mo ang paglakaw, mu-cope up na lang po ka. Ang imong muscular system, mu-cope up dito sa diminished nga volume sa dugo supply. Di na sagol-sagol na ning in English o Bisaya, may ganati dili maglisod ko kanang adjust ba, mag-adjust. So, ang mo nang tigulang nga hinay kay bulakaw. Kay wala man say di man niya makuha ng iyang kasing-kasing. Unya ang kaghanang ginahatag sa tambal kay pagpahinay man, beta blocker lagi. Pangpahinay sa kasing-kasing. So unsa itabo? Imbes nga ang kaning tiguang unta mo paspas laskig ang lakaw aron makaabot sa adtuan, muhinay naman siya. Hanton nga maingon na lang siya, di na lang kumadtog kasi kasilyas, mangihi na lang ko dire. Makaihis pantalo.
Mo na siya ang main problem mga higala. Kadaghanan sa mga doktor dili nila tan-aw na unsay kinahanglan gyud nga mo laskig ang imong kasing-kasing. Dili lang kana mga higala. Kay walo ba mo nga every time mo cope ang imong kasing-kasing sa volume sa kailangan nimo sa imong lawas, ha? Every time mo increase pud ang load sa imong kasing-kasing. Ang usay pasabot ana. Kulang na supply sa dugo sa kasing-kasing kay naro naman. Gamay na lang kag agianan sa dugo ang imong coronary arteries na barado na sa kolesterol. So unsa may pasabot ana, gamay na lang yung supply sa dugo sa kasi lang siya daghan kay dugo, di man kaabot ang isa ka galon. Maabot na lang man siguro 1/4 sa litro. Ha? Di, sa resulta, ischemia. Ang ischemia, mga higala, is usually produced by the increased activity sa kasing-kasing. In English na lang nako kay mabaliktad man. Gusto ninyo i-Arabo na ako kay i-Arabic, mas maayo pa ko. So, dili gyud masupplyan ang kailangan sa kasing-kasing. So mo na gitawag og ischemia. Unsa may tabletas na to nga makapa-increase sa diameter sa atong coronaries. Isosordyl dinitrate. Kana naman gyud. Pero dili man katagaan na og ka ng continuous. Dili ka continuous kay ngano. Masuko na ba kasing-kasing may gal. May nga man siya muha na mo nga pirmi na pakirigon. Alam nga nang isosorbate dinitrate, i-relax niya ang katong muscle sa coronary arteries. I-relax niya kay para moabay mo dako gamay ang diameter. Muna ang epekto sa isosorbate dinitrate. Karon, kung imo siya bombahan og isosorbate ang coronary arteries, magluya na siya ba? Anton mo collapse. More bitaw na siya nga kung gamit mo permi og isosordyl, Imdor sa ilalom sa dila, ha? Magkadugay ana ba? Dili na siya mo epekto. Yung sa may sunod ana, atakis kasing-kasing. So, naagyo ka sa sitwasyon mga manang at tiguang na, idaran di ay. Wala gyud kay kapaingnan ba? Sa kapaingon. Tagagang tambal, di mayo. Di pa kamay na magtambal, di pa mayo. Asa man ka? Ang ginahimo gyud, gin-advise gyud nako sa mga wang tigo o sa mga idaran ng mga manang is hinay-hinay og lakaw. Para karon, quarantine man ta. Magtuyok-tuyok lang ka hinay-hinay sa inyong balay. Sa sulod, o kung iba sa gawas, kung naamoy garden diha, kung iba naamoy landscaping diha on sa ba, maghinay-hinay mo lakaw. Kaya bigla maabot mo sa panahon nga mo hangak ra gani mo. Katong inyong gilakaw, nagpasabot nga, naglisod na yung kasing. Kulang na ang volume sa supply, sa dugo. Okay? Uno. Sunod adlaw na po, imbes nga mulakaw kag 50 steps, mahimo ng 60 steps. Hinay-hinay. Ang akong ginahinay, may galay, sa 60 tao ko, mas kinagwapo ko. Ang ginahinay na ko, may gala, mugawas lang sa akong balay, mugawas ko. Nya, mo hinahinay kog lakaw. Kay ma-feel man gyud akong lipong. Ano na dayon ko ba? Ay, atik di mo ba? Ay mo padala sa edad, ha? So, maghinay-hinay kog lakaw ana, painit. So, isunod lagot pagka ma-declimatize ng akong pagka-quarantine. Sabay Bisaya na declimatize ang akong pagka-quarantine. Medyo mo okay na akong kasing-kasing, bumba na siya tama kay sa beginning anak, mukarag man na siya mahigala. Mukarag. Imbis sinuon nga, mubumba siya 25, ano gina, lapat siya. Ang volume sa iyang pagbumba ba? Bumba. Blug. Ang iyang binumbahan kay tuwang naman, blug. So dili kaya ang imong kasing-kasing pero decline man siya nga tagaan siya giingnan siya sa atong kasing-kasing baga
Oy, bomba diha tiguang. O, bubomba ka. O di, hinay-hinay kag lakaw dugian. O, kaya na nimo. Paastig ng lakaw. Hangad na nagamay. Palaghoy pa gyud. Ha? Kana siya, nagpasabot, nga nag-cope up na imong kasing-kasing, dili na mo pwede siya biglaon. Mao ginang tiguwang at kasing-kasing may gala. Dili gani mo siya pwede bumbahan padaganon, mga 20 ang anyos, wala. Dili gyud siya pwede. So, lakaw-lakaw. Anton nga, sunod adlaw na po, saka na, sige saka. Makalayo ang imong lakaw, linakwan ba? Adi na kahangakon. So, ang imong bantayan, ang imong ginhawa, kay di mo kabalo mo tanaw og pulso eh. Pero kung mo kabalo mo tanaw og pulso, pagsugod pa ning lakaw 95 na ba. Pag abot niya 100, diyan na lipong na ka. Hinay ka naglipong. So, muundang ka, siyempre. Mugunit ka, kung ba'y makagunitan mo diha, nya gitawag law. Tinatawag mo gini mo gyud. Kita mo klaro, wala na kaitom. Klaro na imong naong, kakita na kagwapong bulak sa utot. Kakita na kag sa may mayong nga matantalan-awon sa silingan. So, medyo nawala-wala na. So, hinay-hinay na po ka. Pag makaya na nimo sa, usually maka-adapt na rin kasing-kasing in a 1 week's time. Kung wala pa mo na-exercise ron, pag sugod mo karon 1 week pa na siya, bago na siya maka-cope, maka-adapt na imong kasing-kasing, nga maabot kag mga pila ka lakang. Pagkaya na yan nga sa flat nga lakawon sa kanag hagdanan. Ayaw sagsakas kapayas. Sakas kag kapayas, diskasya ka ba? Masigaw sa kamubo. Kapayas gitinuod da. Kapaw gid. Sa yung naon. So, nahinig sa ka. Pag-abot nimo sa ikaduhang ang sa hagdanan, itom imong pananaw. Sunod adlaw, itong pananaw, lisod ginawa. Sunod adlaw, wala na itong pananaw. Pagkasunod adlaw na po, uy, kaya na nako ba? Mangastig dadayon ka. Mangastig dadayon. Musa ka gikan sa first floor ba to sa second floor, itong pananaw na po. Mao na siya problema may gala kay dili mo maka-adjust sa inyong kasing-kasing kay tiguwang na mo. Moabot na gani mong 50, ingana gid ang dagan. You have to wait for your heart to cope. So may cope sa Bisaya eh. Maka-adjust o bahala na kay wa ko interpreter dire. So ipa-adjust nimo siya. The more nga masikag exercise, every day, mukop ang imong kasing-kasing. Di na siya mukarag ba? Pasgod ka nang ipa-spit ka sa entablado, di ba sa sugod anang kurog-kurog ka sa kadlok ba? Mo kaya po kasing-kasing na gala. Daghang kayo mga tao nga wala ka realize na. Ang kasing-kasing nato dili gid siya mukop og paspas sa mga edad nga mag 30, 40. Paspas kayo pag ingon dagan dong. Dagan na yung kasing-kasing oy. Budagan siya gikan sa 70, normal nga 70. Within seconds ba, maabot na siya 120. Kung bata pa ka. Ang problema, ang iyang volume sa pagbumba. Kay, mukarag lagi ang tiguang kasing-kasing, mukarag, wala na. Ang volume nga iyang mapush na dugo, wala. Diminish kayo. So, number 1 is, slowly adapt your steps, hinay-hinay, hantod mawala ang lipong, hantod mawala ang imong hinga o sa tawag aning magdisod ka ginawa, magpaspas imong ginawa. Pag mawala na siya, i-increase further or musa kang ikaduhang floor. Pag humana ikatulong floor. Hantod nga madiretso na nimo siya ba? Maski edad na kag 70. Sa tinuod na siya may galagyo. Kay mo na siya akong gihimo atong for the past nagsugod tag quarantine. Mugawas gyud ko sa akong parkinganan, magpainit, kadali, lakaw-lakaw. Pero gaya, na-notice na ako nga, urag wala lang ba? Urag wala, pero naaday. So, gaya, musakan ako sa hagdanan. Second floor. Pag abutan na, mabot ako third floor, mabot ako fourth floor, nga dili, mangitom akong pananaw. So, number 1, gyud, slowly adapt your heart to what
is your activity. Nagpasabot ana ayaw bigla imong kasing-kasing kay si Manoy tiguang na si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kangin. Wala ang kwan nawala ang akong operator sig nangihi. Diol si kwan sir mo nalola pa niya na kwan na adjust ang computer. So anyway, dayon ko may kala kay lagi. Okay, wala. Nag-advertisement na? Okay. Di na ko madungog eh. While we are playing the advertisement, may galang which you cannot hear. Ambot lang kung madungog ba na yun. Ikusog daw ng radyo di may mami. Wala lagi. Wala lagi dito. Wala feedback. Ha? Ang radyo ba? Di anak ko dili sa Facebook. Dili na wala problema na. Ang katong sa radyo ba? Kusga ang radyo. Kusga ang radyo. While we're waiting for you my viewers on Facebook. Dili na ko mabasa ang inyong mga text dili sa screen kay gagmay kayo. Na si Gina Samson, Dok na ako bayaw na ay nadayag na may tumor sa large intestine niya kanseros operahan sa Dok. Pa-ready 100 to 200,000. Unsa may prognosis ani Dok na siya karon sa Digos. kana siya dai kung depende sa iyang biopsy kung unsang klaseng cancer sa rectum asa niabot na ba sa gawa sa tinae o nagkatag na sa atay kay kung nikatag na sa gawas usually gyud na kinahanglan na siya og kanang chemotherapy or radiotherapy pero kaning mga modalities dili gina siya mo ingon nga mo prolong ang kinabuhi sa pasyente. Kaning mga chemotherapy or radiotherapy dili gyud. So depende gyud na sa stage cancer. Kung nikatag na bali ang kanang operasyon para lang gyud nga makuha ang main tumor o may slow down gamay pero usually in 1 year's time mobalik gyud siya kung nakagawas na. Daghang question diri may mga manang pero di na ako mabasa. Sa ban ko ba? May buntag ninyo diyan mga manong. Apa morning. Napay question diri si Tesang Combite. Friend iyaha ginareklamo na init kayo sulod sa iya likod. Dugay na iya gibati, dili siya katulog. Na-admit na siya hospital, wala daw findings Santa Cruz Digos. Na siya tisang, sign diya na siya sa lymphoma. Wala man po ka nagbutang pila edad sa pasyente. Basta mo init gani inyong likod gani. Kunya, apil di sa ginawa, o gidaganan ang dughan. Naagi na siya posibilidad, nga na siya lymphoma. Isa na sa mga differential diagnosis sa na ay tumor nga lymphoma. Karon, dili na makita sa routine examination. Dili na siya makita. Kay ang ginahimo gyud na is kung naay mga lusay sa liog, paon siya i-biopsy. Kay mora gyud paagi nga ma-diagnose ang lymphoma. The other one is to do a CT scan sa dughan. Kay kaning CT scan kung himuon nimong CT scan agi tumor na makita. And usually found sa tunga sa tungdugan. So, ingon imong friend, Tisang Combite, nga mag-CT scan siya, kung walay lusay sa liog, walay magunit nga lusay. Pero kung naay lusay, ang dibs biopsy. Kay dito makita. Makita po siya sa hematology, kanang mag-exam o peripheral smear. Makita po siya sa, kung dugay na. Makita po siya sa bone marrow
biopsy, bone marrow extract. So, kaning tulo nga modalities mo na makadiagnose ko kung sa rason nga ano nga nagainit ang iyang likod. Labaw na gyud day, kung magsingot siya usog kay singot niya sa gabi ng mga una alas 2. Singot siya pag may nga basa gyud ang iyang banig, ang basa gyud ang sinina. Muna siya signs lymphoma. Pero not all back pains inga na siya o init dili tanan, pero ang tanan gyud ang major problem. So muna himuon day ipaadto sa usa ka espesyalista kay dili una makita sa ordinary mga kuan mga doktor, kay dili man maghimo kanang turo nga kuan gani turo nga exam. And usually gyud di na makita kung dili siya physical examination yung kompleto. Gikan diri sa baba kay usahay manggawas man ang tumor dito sa baba. Usahay po diri sa liog. Gunitan nimo ang liog nga naay mga bukol-bukol. Ang sunod ana ang iyang baga dili kay kasulod og hangin. So ang most often mga misdiagnose kay moingon din na ay hubak di day. Kung dili sigarilyo gani moingon tungod sa sigarilyo pero di ay lymphoma na to. Mao na siyang main problem ay gala. Mo na may main problem kay dili gid ma-moderate so ang diagnosis sa kuan. Ako man na. Start na. Wala pa. Kusog-kusog daw di na ako madungog diri. Teka. Sige pa. Ana. Di na ako madungog. Nganong naunsa man ni siya? I-check daw ko ya Joel kung kuan pinay gamay. I-check daw ko okay ba kung kuan akong tingog kay nako mga dungog. Ipahat kay nag-adjust pa may gala, nag-adjust pa may sa kuan sa radyo. Bawa pagit. Okay. So manubag na ko og text karon may gala. I-advise na lang ko sa inyo nga kung gusto mo text ka mong taga sa radyo, gamiton ninyo ang 0914 so ito, 483-131-1315 0195 0915-483-1315 di ko ka-memorize ano may gala ba 0915-483-1315 mas maayo ni siya kay naman sa papel ginakopya sa kong misis. Okay, so anhita din sa question nga 0975-571-1378 na siguro nag-uol mo sa iyong bilbil Michael. Kaya text na gito. Unsa hinungdan anang bilbil? Normal physiology sa latong lawas dai. Ang sabot na ko kumusubra ang inyong nutrition sa lawas, naay mga lugar na to nga mo'y panganan ng storage sa atay. Ang bilbil is storage in the form of fats. Ang atong atay mo trabaho. Tanan nga isulod ninyo sa inyong baba, iproseso na sa atay nga himuon niya og cholesterol. So, himuon niyang fats, himuon niyang tambok. Mao na siya mudaghan ang iyong bilbil. Kaya dito man i-store sa atong atay ang katong mga gikaon na to. Karon maingon mga dok, kung cholesterol man dahil na nadaghan ng kog bilbil, nya maingon kog anti-cholesterol, unsa may po? Wala. Walay epekto dai. Wala gid sa epekto. Mao na siya nga kadaghanan akong pasyente di na ako ipainom og anti-cholesterol kay madaot lang natay. Liver cirrhosis. Confirm na gyud siya gyud nga. The more mo mainom og anti-cholesterol, the more siya nga mag liver cirrhosis, the less ang effect dito sa inyong mga bilbil. So, ipaon lang ako. Ako'y 7 years, almost 8 years. Empleyado sa Davao Light. Libre man sila tambal. So, wa iputol. Sige siya inom og anti-cholesterol. 8 years later. Bata pa,
41 years old. Nag-liver cirrhosis. Niabot na gyud sa panahon nga nagkuan siya. Liver failure. Kani, why story ang gabok ba? Kung dili mo mutuo na ako, sige, wala man po, may tabo na ako, di mo mutuo. Basta, muna akong nakita sa akong mga pasyente. It doesn't even reduce the obstruction sa imong ugat. In town, Santa Cruz de Igos, tinuod yun na yun. Kanang ibutang i-claim niya nga ang imong ugat daw malimpyo, tungod sa anti-cholesterol, atik niyo nga, kadaghanan dili. Okay, cellphone. Hello? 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 Di man madungog. Sige pa may adjust dire may gala kung masao na pagtubag ganing hasta ning wala man ni andar lagi ning speaker. Hello? Kaning speaker ba wala? Hello. Di siya kadungog oh. Sorry na lang, text na lang. Okay, balik ko sa cholesterol. Mo may ako na obserbahan na katong na almost 5-10 years na gainom og anti-cholesterol ba? Operahan ang gihapon kasing-kasing. Kasi may pasabutan. You've been taking anti-cholesterol para lang yun nga dili mabrang inyong kasing-kasing. Kaya mo man ay purpose, mo man ay indication of giving anti-cholesterol kanang sa inyong kasing-kasing. Unya kay Hello? ngano man nga maabot man yung panahon nga maoperahan man. Wala. Sa 100 kabuok nag-inom og anti-cholesterol, almost 15% maoperahan. Ang uban mga matay. So, dili ko ano. Sa akong edad, may gala, 66 years old, I've never been taking any anti-cholesterol. Ang iyang side effect pag yun, kay mga wala ng inyong baby face, kanang kahami sa inyong naong, mangunot na inyong mga naong, matiguang na, gawas ng mga eye bags, magyaya na inyong diring kuan, inyong tutulat, magyaya na ba? Yung kadaghanan sa inyong parte sa lawas, dili na siya mo kuan, dili na gyud siya mo himo og tone, kamo mga chicks, kamo mga tigulang nga chicks, o idaran day nga chicks. Di ba gunitin ang inyong unod, wala na siya tonicity. Kana bang murag mulingin, nga sinaw, nga wala na siya. Mag-anti-cholesterol ka. And the most side effect, the worst side effect na makita nako is peripheral neuronal disease. Kung sa may pasabot ang kabawa na binhod imong mga kamot, binhod imong panit, binhod imong mga kanawangan nimo, ang imong tiil binhod pod. Unsa man na siya? Because the myelin sheath, ang covering sa ugat nato, ang nerve, ang covering ana is cholesterol. Kaunon sa imong anti-cholesterol ba? Iyang ibara ang proseso sa paghimo og myelin sheath. Ang balik ang covering sa atong nerve. Di. Masay epekto. Ngilo. Mao lang na sa mga manong mga man na kamo kung konsulta mo sa ako, sparing kay ka maghatag og tambal. Kay kabalo man ko kung sa side effect. Didto man ko mag-concentrate sa side effect sa tabletas. Kung pwede lang og tabletas ako ihatag ba. Kapila na ko ana nga mag-opera ko may gala. Daghan kay siya og mga problema ang pasyente. Instead of giving more medications, ang himuon sa sterility, grabe yun kayo. Kung yung lipyo yung trabaho, dili pa dugon, pwede lang. Giabrihan ang tiyang, kung dili pa dugon, ano, kadungog mo, anak. Muna ako yung, kung yun nga, dili ko gusto nga dugangan, o tambal, ay, buisit. Di yun ko anak yun. So, mauna siya nga, kung pwede lang, di yun ko mo daghan o tambal. Okay, 0997. Gamay lang itong question, pero naabot og 15 minutos. 0997-339-11-1111. Ask lang kung makatabang ba ang vitamin D3. Man na ni, ibasa na lang ko ni. Okay, 0942-141-2110.
69-year-old babae, wala na right kini ngano man magubag ang wala nako sa kiil kung madugay kog lingkod. Palihog tambag unsa nang maayong buhaton daghan sa lawas. Kani usual gini makita sa mga pasyente nga naoperahan sa kidney. Sa wa pa operahe, ang duha ka kidney kuan sila symbiotic ang trabaho. Kung mo proseso nga nag-ihi tag 1,200 each. Ha? Sa duha sila di 2,200 cc nga ihi ang ilang ma-produce. Pag humopera mga manang isa na lang siya, muhinay po siya. Imbis 1,200 cc per 4 hours, ang mahitabo, gamay hinoon. Pag muhinay ang glomerular filtration rate, kung saan ang kabawa na siya, muna ang pagproseso sa kidney sa paghimo o ihi o sa pagkuha sa toxic material sa atong lawas. Pag muhinay ang iyang function, mutaas ang creatinine. Kung saan man ang creatinine? Toxic materials, normal toxic materials sa atong lawas. Ang atong lawas nagahimo og toxic materials nga kinahanglan ilabay sa kidney. Pag siya na lang isa magtrabaho, ma-overloaded siya. Pareha sa kanang kargador. Sa una, kaya niya ang isa ka sako. Karon kay kuhaan man sa empleyado kay quarantine na nguripot ang tag-iya sa budigero, ipakarga siya og duha ka sako na ron. Unsay tabo? Dili kaya sa iyang lawas. So, imbis nga pasyag lakaw, muhinay na lang siya lakaw kay para makaabot siya sa iyang ikargahan sa sako. Mao gyapon ang kidney noy. Pag busaka ang imong creatinine, muhupong imong tiil. Dayo ka sa explanation, no? Ha? Ang tambal ana noy, ha? Mugamit yung furosemide kay dili na gyud kaya sa imong kidney sa pagproseso. Ang furosemide is the only way nga increase sa filtration rate sa atong kidney para modaghan ang ihi, magawas ang atong mga toxic materials, byproducts sa atong metabolism. Ang creatinine noy, taas kay istorya na, amot lang kung ma-discuss na ko ng creatinine kay naka-discuss na ko na about 4 to 5 years ago diri sa radio station. Pero amot lang kadaghanan ba sa inyo nakadungog na pero ang creatinine is the toxic materials sa metabolism sa atong lawas. For example, mag-exercise ka, mag-increase ang imong creatinine. Pag maglakaw kag layo, mag-increase imong creatinine. Pag masuko ka, mag-increase imong creatinine. Pag magsakit ang imong ulo, mag-increase imong creatinine. Pag diwa ka katulog, mag-increase imong creatinine. So, masa may pasabot ana? Everything that you do will increase the creatinine and it's the responsibility sa kidney to bring it up. Paggawas niya sa ihi. So, kung sa may proper nga, mag-imbento ang science o kung isa kuha na kay kidney, nagkasaka imong creatinine, mag-imbento o maghimo o kidney nga isa pa. Ang dialysis is only a temporary procedure para lang malimpyo ang inyong dugo. Forever na gila siya hangtod nga dili ma-transplant. 0932-141-2110. Kaya isa 0932-851-5534. Lalaki 74-year-old. Unsay tambal sa hubak, nagtingog na pagmusuol. Noy, 74 years old na ka. Ang unang pangutana, kanusa ka naglisod og ginhawa. Kung tiguang na ka nagsugod ginhawa, dili na siya hubak. Unless na kay hubak adtong baby pa ka hangtod 5 years old. 2. Kung say lisod sa pagginhawa, pasulod o pagawas. Kung lisod ang pagpasulod, dili na siya hubak. COPD na. Kung
nagasigarilyo ka, na kay history of TB, na kay history of frequent pneumonia, mo na siya mga rason nga mag-COPD. Katong i-discuss na ko gahapon. So, kaning mga pangutana imong ikuan sa imong history. Tapos i-present nimo sa imong Dok, maglisod ko ginhawa sa akong exhalation, kanang papagawas sa ginhawa, dili pasulod. Kay kung pasulod o paggawas ang iyong problema, dili lagay si COPD, na siya'y bara sa inyong bronchus. Istoryahan ta naman siguro mo about 7-8 years ago, na ako'y pasyente nga nagbalabalin og pulmonologist, niabot na siya sa Cebu, niabot na siya sa Jag-asa na to siya na ito. Ang i-diagnose sa iya, asthma. Pag-anhi sa ako, nadakpan ako siya nga it was a ball valve obstruction sa iyang bronchus. Na ay tumor dito sa iyang dughan, sa iyang agianan sa hangin nga murag balbula. Pag mo ginawa siya glawong, mubara. Kay balbula man, galutaw-lutaw. Kung mo pagawas siya sa hangin, barapot. Ball valve obstruction. At itong adlaw yung nga nakita na ko siya, gipalupad na ko siya, gipaadto sa PGH, gioperahan siya in 3 days time. Nawala ang gidiagnose nga hubak ba? Mao lagi na. No way could a laboratory make a diagnosis of asthma. Wala. Dili na siya makuha sa diagnose sa laboratory, CT scan, chest x-ray, dili. Wala. Sa imong examination sa doktor, kustaan na ipata. 0907 167-0749, 43-year-old babae, inig mata sa buntag, usahay, sakit, itunog, akong TL, arthritis na nang, maski pagtiguang na ka. And the other differential diagnosis is bony spur. Masama na, urag na sungay dito sa imong sa lapalapa ka diba sa sakong sa imong tiing, nagimo siya og sungay. Makita na siya by x-ray of the foot. 0948-398-0818, 60-year-old babae, dugay na nagmenopause, pero usahay mag-breeding lab, binamahagok siya. Ang kinamang uran anak, 21 years old, naunsa ka ni Doc. Naay gitawag uterine atoninang sa Bisaya pa na ang mattress nimo ba niluya na ba? Labaw na gyud daghan kay imong anak, daghan kay kanang anak, 7, 8, 9 kabog imong anak, nag-uterine atonia siya, dili siya kagahi ba? Wala may laing term. So naa pag nabilin dito nga panit sa imong mattress nga mudugo siya mugahi man imong mattress kung trabaho ka. So kinahanglan gyud ka madtog OBGYN kay tanaw na imong mattress, dili na makita sa ultrasound. Usually gyud muras pa gyud ang doktora ana. So kinahanglan gyud ka madtog gynecologist. 0942-141-2110. Okay? Basa na rin. 0919-000-4064, 34-year-old, na ako'y Bartolin gland cyst. Unsay maayo itambal. Dili na siya matambalan o tabletas dai. Bartolin cysts are usually surgical, meaning dili tanan pud operahan kung dili siya makakos og pain, dugo siya bleeding, or mag-infection. Kamong wala pa kailang kung sa Bartolin cyst. Cyst na siya sa wall sa imong vagina. Sa ganghaan sa langit. 0997339111. Ang vitamin D3 rin eh. Kumanda ni? 0910-307-2535, 70-year-old, kung ihi, murag puno akong puson, sakit akong kili, dili man ka urinalysis kay bawal maglabas. UTI ni Doc, salamat. Dili in town.
kung lalaki ka, no, utangin ninyo og babae ba og lalaki ha, pastilan. Ako pagtagnaan magtindog na lang kog trapal dito sa Rizal Park para mananagna lang ba. So, ibutang yung edad, unsang sex, dili sex nga 3 times a week or 4 times a week. Sex ba? Bahay maglaki. Ayaw katawa niya, abuha. Probinsyo. Sex, male or female. Bahala nagbayot. Unsa ba? Unsa ninoy, kung lalaki ka, nadako imong prostate. Kung babae ka, ordinary UTI. Pero ang main problem sa lalaki. Kaya once nga ganig puno pirmi imong puson, unya gamay ra kay magawas nga ihi, ay dako imong prostate. And the best way for that is to have an ultrasound sa imong prostate and then i-check kung cancerous ba siya o dili, which is with the use of a laboratory test, PSA, prostate serum assay. Nag-text gahapon gala nga paspas na daw kaya urag lubot sa manok. Di ba ganun ko kay-text manong dagang kay-text di ako mahuman. So ultrasound ka sa prostate, ayaw, kung lalaki ka, kung babae, urine analysis yun. 0977-190-9732 years old, nganong man maglabad ulo, kama, usay left side, banhod kayo, tangkogo, usahay, lami, ipiyong mata, pero dili katulog, 15 years, nag-eyeglasses. Okay. Number 1 ani is your blood pressure normal o dili. Kung normal imong blood pressure, migraine na siya. Ang main causes of migraine is eye strain. Sige kag ang imong eyeglass dili na fit sa imo. Sige kag tanaw og gadgets. Sige kag tanaw og Facebook. Number 3, kulang kag katulog. And P o chocolate. Ang pinakakusog soft drinks na Coke. Kaya ang Coca or the ingredient of Coca-Cola or Pepsi-Cola can cause migraine sa halos kadaghanan mga tao. 0947-797-9624 Ray Hagunoy, Dok, humana ko og inom allopurinol 200 pieces og kadtong para sa liver 270 pieces. Makalakaw-lakaw na ko, Dok. Maayo, pero ang katong allopurinol dong ayaw to gundangi kay ang gouty arthritis manguka. So you need the allopurinol forever. Ayaw kadlok ka na kay 15 anyos na ko nagainom og allopurinol para sa kay arthritis man ko may gala. Bisag kung sa kagapo arthritis lang gyapon. So dili ko nagkaundang og inom og allopurinol. One day lang ko nga dili makainom. Ay, wa na. Diha na manggawas ng manghupong ng tiil, manghupong ng kamot. Suka. Halo sa Diyos yun, may gala. Abot na ko almost 15 years wala ako'y hupong ng kamot tungkol sa arthritis. So, huwag na siya, kung kita man yun ako kapapo sa kabuka. Kapo, baka mong arthritis kung wako, sa ingay kagwapo, 0909 806-2008. Ask lang do kung unsay cause anang magkagut kung matulog. Salamat. Normal hereditary trait. Unsay pasabot. Naa dito sa inyong tigulangan nga mo kuan. Magkagot gud ang ipon. Akong papa maabot sa silingan ang tingog sa kagot ba. Mo nang napos akong mga anak. Ako dili ko mokagot kay magnganga man ko matulog. Muna'y pang-relax. Dituluan ta mo kung saan pagkatulog o makatulog, no? Inganga ganyan yung baba. I-relax yun ang jaw and think of the sea, space. Diba? Wapay 5 seconds, natuog na ka. Wala na din. So, wala tayo panahon ay galat. For sure, mag-live magyapon ko sa Facebook, sa radio tomorrow. Okay. Di naman ko kakot mo wala na golf. Hantod na lang yung tao sa makatubang na golf set. Mura tayo kalingaw na kung may gala kay I can walk
for almost an hour or 2 hours. Medyo mo kusog yun ang akong kuwan. Kusog yun ang akong akong pagginawa, mo hinay, di na ako magdali-dali. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.